Yan o, may danalat na itong bag o didi nga karga. Iya 20 ning kabug usliwat nga o spaghetti yun ini. Inigpahan lalabiyog mga paragpidika nang kumbaga hinut aton matataraan nga inwaw. Intik ang kan manager liwat. Rawata dyan Paul. Salamat. Hiyo balik. Adigapin para hay mo. Oh, ha? Tata Edgar. Oh, ha? Okay, pera ka mo din ito lo. Oh, ala ka bang pinanumat ha? Oh, ang pilikap anay mano ha? Oh, nagpipilikap ka pahala, makuri magkita Oh, sige. Alis spaghetti yan mano nila. Tingnan nga sa lahat pag pinanumata. Oh, spaghetti yun itong tingnan manajoy. Manajoy ni, tikang di rin tikang ni kan manajoy. Manajoy ito kan manajoy. Merry Christmas, tikang ito kan manajoy. Spaghetti yun. Tikang ito kan manajoy. Joy. Basta Joy. Joy to the world. Spaghetti yun. Tigang kan ko nito, kan mana Joy. Tigang itong kan mana Joy. Oh, spaghetti yun. Paggisa na latot kulang. Itibay itong gin kukuan. Gin tutula. Butangan hin kuan. Hin ano pa yun? Tanglat. Ay. 1, 2, 3, 4, 5. Ay. Good morning. Hoy. Hoy. Good morning. Today is December 19, 2024. Time check alas 11. Alas 11:04. Yan o, may danalat na itong bag o didi nga karga. Inihiya 20 ning kabug usliwat nga spaghetti yun lang ahaw. Spaghetti yun ini. Atong lotin inigpahan lalabiyog ang mga paragpidikab ngang kumbaga hinut aton matataraan nga inwaw. So 20 ini kabugos, 20 ini kabugos para pidikab driver or inwaw nga aton o sindo na aton matataraan ngan mau pa yung tanong kumbaga labi ng kalagsan amo ta itong baga hahandusan iniintik ang kan manager liwat total anihira din hitig tambay magsarang kay kita ay di lamaya ayun nga ron John Paul. Buat John Paul ay pag kiniwa dila. Balitaw. Pwede na. Kuan ini. Tawaginin. Spaghetti yun. Karawata John Paul. Salamat. Oh, salamat manajoy. Ha? Manajoy. Salamat. Oh. Siyempre ikaw ngaran. Sergio Bulig. Adigapin para hay mo nga spaghetti hon. Seryo. Tigang kan manajoy ito ha. Salamat si Manajoy, salamat. Oo, manajoy, salamat. Salamat. Oo, gido sakto la di nasa rin pala ako nga baga. Kung may dinat mataraan. Oh, good morning. Oo, ha? Kan manajoy ito, spaghetti hon. Salamat. Okay. Nganali. Ano Edgar? Ano di lamaya? Hello ka Edgar. Oh. Oh ha. Okay, kan manajoy ini. Kaya ka manajoy. Oo. Oo. Okay. Okay. Pera ka mo din ito lo. Ading pinaskuhan, spaghetti yun. Oo, ala ka bang pinanumat ha? Oo, tingnan kan manajoy. Oo. Okay. Thank you. Opo. Sige, thank you. Tingnan ito kan manajoy ha. Oo. Oy. Para pili ka ba?
Anay ha? Dili may ha? Oo. Kani dili mano, kani. Mano sunod. Makaraod dada. Oo. Sunod nga di mano. Ba. Ay, kita ito. Oo, gido. Pero naladi. Oh, sige. Tama Oo, sakay. oo. Kanan pili ka pa ani mano ha? Oo. Kay 20 lang kabugos. Oo. Oh, nagpipili ka pahala. Makuri magkita mag. Oo, sige, sige. Basta magsangkay kita ha. Upaya. Oo, magsakay kita ba ya ha? Oh, sige, sige. Thank you. Alright, nililot kita. Makuhulat kita han. Nasasalin nga pero patad to. Kay 20 lang aton yan na igahatag parahan mga kuan. Di rin man masasahig ito ng sorry. Amo naguris ka po kita. Oh, kay nasira ko anak. Oh, do dito na yun. Oo. Ano yan, di lamaya. Oo. Biling na doon. Ako, sige na. Saan kayo lagi pita? Saan naman lagi na? Nag-usahan na lagi. Spaghetti yun. Tingnan ito kan mana, Joy. Joy. Basta Joy. Joy to the world. Ano ko nyo ba? Basta mana, Joy lang. Ha? Mana, Joy. Oh, Joy to the world. Kayo? Tunayin. Masakay kita ha. Oo, yan nga lagi. Tigla lagi ko ikaw. Kay parang pidi ka gan inwala. Oo. Baga. Naguris ka po kung kay pagkikita at iba. Nanulalan at la. Makarawd. Alis spaghetti yan, Manonil. Tingnan kan ko nito, Mana Joy. Sige, sige. Apo. So walo na lain eh. Ang kanina nga ito pinanduray ha, 12 at ito kabugos, no? So 12 anay mano nga ron? Jesus, Muristo. Ano nga sa lahat pag pinanong mata. O spaghetti yun itong tiyan kan Mana Joy. Oh, okay. Oo. Ayos. 12 at 12 kanina. Yan na 8. Oo. What to get he Mano Ray, no? Hey! Mano boy! Gitu. Mamas ko. Ha? Kana sakay. Tigain ka. Dudulong na la. Balay. Ay, di balay. Ano okay? Kana. Kanta na eh. Ano ay? Pwede na? Ano? Amerikano na ha? Oo. Pwede? Wari ko pagod sinsil yung edi. Ha? Mano Ray? Ayun ani. Ano? Mano Gini? Yan eh. Pagkano ka ko Gini? Oo. Dali. Pagkano ka? Okay, ini-apply ni. Guti alay ni. Wow. Ayun spaghetti hon. Thank you ha. Mano Gini, tikang di rin tikang hak, tikang yan ikan. Mana Joy. Mana Joy. Salamat. Oh. Okay. Nadya ka na? Waray pa. Tapos na ano? Sige. Opo. Sige. Careful. Ano? Naglilan na kayo kanina. Naglilan na ako. Oo. Ano ba? Makarawod kasi iba nga kuwan.
20 lang kasing kabugos para mga parang pili ka mga kuhan ha. Pili lang ito. Tingnan ito kan Mano Joy. Oh ha. Okay. Thank you Mano. Okay. Mano. Ay. Ah. Oo, gintago ko like okay. Bayan kumita tiba, gutela kasi 20 lang kabugos. So ito takbagan nakita niya na. Oh ha. Merry Christmas, tigay ko itong manager eh. Baga, kuan leto niya. Oo. 20 kabugos man leto niya gin kuan. Oh, sige mano. Oh. Amo ko pagtawagan nga diya loyo. Oh. Nakagpakarwas kita. Oh, iya di Joel. Ay. Oh, pagkaadin mo sa kuan. Kuan na lang ni. Adin spaghetti yun. Tigyan kan kuan ito, kan Mana Joy. Oh. Oh, okay. Thank you, Joel. Oh. Ay ka daw sakto la. Ito ka niya. Oh, ano no? Balito adi sakto. Ay piling. Para kang pilingon kay ni wari man dito ira. Mako na lagi dalot so igakada ko na lanin na tigang itong kan Mana Joy. Oh, spaghetti yun. Paggisa na latot kulang. Itiba iton gin kukuan. Gin tutula. Butangan hin kuan. Hin ano pa yun? Tanglad. Aw ka gito. Spaghetti iton. Sige bro. Thank you. Okay. Ada mo dito na itong 20 na kabugos ng mga spaghetti hon palabyog no. Oo. Kanang parto ini parto nga spaghetti hon tigang kan Mana Joy. Oo, ada kay pasensya na ha kay amod to baga 20 adto kabugos parahan mga paragtibi ka may gihapon na nakatagamtam ang mga inwow drivers no. Ano pa man tungod kay baga may ihap man ladto sunod liwat no. Buwas mahando suluat kita libot gihapon. Alam mga sangkayan, siguro talanay no. Unta nakagliaw libang kita yun ay yung adlaw. Again, this has been your friend from another stars. Ini magpapabili lagi po niyo nga iubos sa sangkay. Sangkay Tonyo. Good night. Sweet dreams. Mamwa. Chok ano to oras budoy? 12:30. Okay.